Nay, galala ka mo ti marunggayan nga di pakpakadaan. Kay, ay dumawat agam ti marunggayaw, tanay. Naganak gamin ni baka kasapulang ka nga kwati barungay, galalatan ang gala. May metataano dati manok natin na bibit makarecover ni baka mau. Ay, kasi ang Kyle. Wait. Ay, sige manggarotan tayo. A few moments later. Ay, Kyle. Ni, nagalam nga ti manukan, di manok kung samatan. Kunam mo anggal nga may mayat no, dati manok na ata nabibit nga makarecover. Nangala ko na, di kulungan yung latan ng Kyle. Dinggong gala, nakam. Ayaw, di ma. Na, kawan manay, nagloko mo bingay. Ay na po bakit? Ay na. Thanks God. Nag-email datay kumpanyak bakit ni. Ay na, ngimaton ti saad ko bakit ni jay trabaho. Ngimaton ti sweldo ko unkin kuna nandito bakit mabalinak kanon mga lati sekretaryak bakit. Apo, thanks God kito talaga. Congratulations lakay. Thank you bakit. Talaga nga nagbunga mo ti saksakripisyo mo ati trabaho. Ay laki, lalaingam ati trabaho pa lakay tamay ayatan ni boss mo kanya. Win angatal talaga bakit. Sino mga lakati sekretaryam, advice ko lang, pilyam adi bakit. Tapos adi awan itsura na, adi awan lang langana, adi nalaad ngay, tapnahan ka nga masulisog. Ay ki talaga nga kasta ti planok bakit. Day tamo lang nga talagang ti nabayagan nga mapanpanunot ko bakit. Mukas pangarigan nga mga laak ti sekretaryak. Kung ata no iwas sulisog. Isang sikalatan bakit, ti alak na sekretaryak. Nang gungalaklakayan. Lakay. Kaya? Daman ti damagat. Ang kaya niya ti damagam? No bilang may saak nga hayop. Nyak nga hayop para kanyang. Hayop? No may saka nga hayop bakit para kanya may saka nga manok. Bakit may saka nga manok? Manok? Uy, may saka nga manok bakit? Ang pay mo ta manok. Ang pay kaputo chicks na pintas. Chicks! Di ba chicks ko nada kadagi din napipintas? Chicks. Kampay nga rod ta manok. Kaputa. Puputak ka ng putak! Puputak ka ng putak! Puputak ka ng putak! Puputak ka ng putak! Nya! Ito nga talaga.